Adunay pahinumdum si Lord sa matag usa kanato isip iyang mga katawhan, isip iyang mga anak dinhi sa kalibutan, nga kitang iyang mga katawhan, kung magpabilin kita sa atong pagkabakakon, kung magpabilin kita sa atong pagkapakarong ingnon sa atong pag-alagad ngadto kaniya, kung magpabilin kita sa atong pagkadautan dinhi sa kalibutan, kung magpabilin kita sa pagpakasala ug dili kita moalagad nga matinud-anon ngadto sa Ginoo, dili gyud kita makapuyo sa iyang palasyo, dili gyud kita makapuyo sa iyang gingharian, ug laglagon gayud kita sa Ginoo. Salmo 101 versikulo 7: "Walay bakakon nga makapuyo sa akong palasyo ug walay tigpakarong ingnon nga magpabilin uban kanako." Mao kana ang pahinumdom sa Ginoo sa atong kinabuhi, igsuon, nga dili gyud kita magpabilin kaniya hangtod sa hangtod kung magpabilin kita sa atong pagpakasala, kung magpabilin kita sa pagpagahi sa atong ulo, kung dili kita mag-alagad nga matinud-anon ngadto kaniya, kung dili nato paharion og papuy-on ang Ginoo sa atong kasing-kasing ug sa atong hunahuna, moabot gayud ang panahon, igsuon, nga isalikway kita sa Dios ug dili kita makapuyo ngadto sa iyang gingharian. Ug ang Dios, igsuon, dili gayud siya muhunong paglaglag sa mga tao nga nagpadayon sa pagbuhat sa mga butang nga dili uyon sa iyang kabubuton. Salmo 101 versikulo 8: "Dili gayud ako muhunong sa paglaglag sa mga taong dautan sa tibuok nasod. Puohon ko gikan sa syudad sa Ginoo ang tanang mga dautan." Igsuon, kung dili ka maghinulsol sa imong pagkamakasasala, puohon ka gayud sa Dios. Mao kana ang pahinumdom sa Dios sa atong kinabuhi, igsuon, nga puohon gayud kita niya ug ilaglag kita ngadto sa imperno kung dili kita magpasidungog kaniya, kung dili kita mag-alagad kaniya, kung dili kita magmatinud-anon kaniya. Moabot gyud kana nga panahon, igsuon, kung magpabilin kita sa pagkagahi sa atong ulo. Maong samtang may panahon og higayon pa sa atong kinabuhi, igsuon, samtang may gininhawa pa kita, samtang buhi pa kita, sa kanunay atong alagaran ang Ginoo. Sa kanunay atong pasidunggan ang Ginoo ug atong bag-uhon ang atong kaugalingon aron makita sa Dios nga kita nagmatinud-anon kaniya ug aron makita usab sa katawhan nga ang atong Dios nga gialagaran gamhanan gayud ug makapabag-o gayud sa atong kinabuhi, ug tungod ni ana ang Dios simbahon gayud sa tanan nga katawhan nga niya sa kalibutan. Mao sa kanunay, igsuon, kita mosimba ug moalagad ngadto sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.